Moy, Ay, pantay pahol man kong kwarta mo, be. hanapon mo ang mahal mo kwarta, hindi mo kabalong bayad. Wala na ko kuryente, moy. Pila man mo kinahanglan nun, day? 2,000 ra bitaw. Nan, 2,000 kayo, kadako kaya na, bahala magmuputlan ka kuryente. Basta ako, di ko magpahulam nimo, di magkakabalong bayad. Matay mo sa tanang amigo na akong agihanyon. Ikaw ra bigid akong giduol kay ikaw pinakagwapo. Bayarin na makaluwag-luwag ka. Salamat kayo, moy. Gwapo. Gwapo. Tama. Chupilo ba? Asan chupilo hada? Katagong gulang nga dato na tong silingan, birthday niya karong 100 na edad. Ay kay maka-afford man tong pastime sale niya healthy living man tong gulanga to. Maopod, healthy living. Parihara po na adto silingan na tong si birthday nga gulang. Birthday nga guna. 107 na edad ba katubang? Parihara po na tong pobre. Ay kay wak-wak. Saan bang? May kwarta o. Kakit man ang kwarta. Ambot. Buko ko bulog siyang kwarta ra. Nga mamangula man mo kuha. Anak manggod akong lolo, basta gani ka makakitag kwarta ng dagkong kahoy, dili na pwede kwaon nimo. Kanya mga daotang demonyo dihaan ang kwarta ha. Mandi nimo pwede na kwaon. Mao ba? Oh. Sige, ako'y bahala ng mga demonyong espiritu. Oh, sanibig ko niyo mga espiritu! Dali! Sanibig ko ninyo! Sanib! Dali! Sanib mo na ako! Sanib mga demonyong espiritu! Brad, nabalabal. Patod ko sa lungsod. Lungsod? Tala. Pila man? 200. Ay, baling mahalap ka aron. Ay, mahal ka ng gasolina. Bas gusto ka ato niya, oh. Kasi makabarto ka niya. Hala, salamat. Brad, nabalabal. Patod ko sa lungsod. Ah, sige. Pila man? 100. 100? Matay na. Pero bay, daan. Sige, hubli mo. Dara. Hoy! Buwang! Ay, ang kwarta! Hoy! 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 Ang kwarta! Ang kwarta ba? Ah, Ano yung pamilya ng kwarta? nanaga sa lungsod. Sige. Yati! Kung gabi, lalo na. Ano? Okay naman ka? Minas. Hoy! Hoy! Kukuha! Hoy! Hoy, yung sa manimo ng manok. Ay, na. Hoy, hoy, hoy. Ay, sige. Iuli na. Oh. Silpo ng panguwag diliyaan. Ang mandeka ay Walag kalimut. Na! Ang silpo na! Hoy! Hoy! Ay na! Isa magka! Palagi oras ako kay ginambog ko! Kaso! Palinang! Ay! O ano? Ita kayo dahil di ba di maap ka. O ikaw, gawin sa mga bukahan eh. Ay, sorry. Digian mo ko nimo. Wala mo gayin nimo. Wala. Totoo. Sika to. Yung buwan ko na nagkukupo dina. Sir, pangatag sir, kuhan sir, pangkaon na sir. Salamat kayo, Ako sir. Ay. Salamat sir. Ay, nakuha man na. Ani. Hoy. Moy, Ay, kilaway gani. sa mana?
experiment mo ko. Oh, sige. Baling askara man ane. Kanay mararang tamis. Pamati na mo sa duha, asay lasag ihi ana. Ihi din sana? Ihi na sila pareho pero kada usa gibutangan akong kalamay. Sipunon ka. Kwarta na sa lami sa yata ra sa deliver. So na lang. Oh, lagi. Basta kay pa. Ihatag ra. Oh. Mana mo puguron. Laylay pa ko. Sige. Sige. David, kumusta naman to akong hangyo ni mo atong isang adlaw? Kaya ito, natawag. Kapala ko sport. Karon da ito. Itong sabot na to. Ay naman. Na. Lika. Ay labo. Pakal mata pa. Sipon na rin ka. Babe, ano bitang paspiyudes na hinlabay kanang naagi ko'y narealis akong kinabuhi. Unsa man na? Kana bang naa ko'y buhaton kadalako nako, ikaw ra gid kanunay nang sulod sa akong dughan. May kay nay sulod na imong dughan. Kay kanay imong utok wala. Matay sunod si manager ng dalak puno nako kay gipailan ako kaso sa korte. Nya mo ikas ka naman. Dili bi kumikis ana. Ay squad. Squad. Saktong naa ka squad. Ano man? Matay kinahanglan kay kog gastorya squad. Kinsa man na? Ako amigo. O di ka mo ipagstoryahan ay. Boss, palitan ni cellphone boss. Sobre cellphone na. iPhone ni boss, barato ra kayong maligan ni mo na 5,000 ra. Di po di guba. Dili bi guba, walang tawa. Cellphone mo ni sang ulo ano na mo. Ay mo naman ni mo. Pasaylo ako. Gamitan ko ng panyo ni mo, Dokyo. Gusto ko na ng lasik ng laway ni mo. Oo. Takag-ulo.